Sige panggunit ah. Pugong ko, mapugong ko. What? Uy, huwag niluta. Mau na, tagam, lami no. Tara ma, dito ata sa ibabaw ma. Kaya daghan og sagbot dito sa ibabaw. Wala si Kuya Cardong mani oh. Asa man ni padulong? Kuya Cardong, asa man ka? Uy, nalagi ka diri aji. Pauli na lagi kog balaya, asa di ka madtuya? Ay mutugway lagi kog baka ji. Ay mao baya, asa di si Kimi, wala lagi mo nag-uban. Ay si Kimi, bulag naman mi ato ji. Ha, pag sure dira kuya, uy, nganong nagbulag man mo? Ay no katingala ato ji kay grabe jud dili gyud makaya ang iyang batasan ba. Ako na lang gyud mismo nag-give up siya ha. Usa di hinungdan niya, nganong nagbulag man mo? Alangan sige man kaniya silusan, maong sige migaway. Nganong magsilos man siya sa kuaya, unsa di hinungdan? Sukad ato nagkaistorya ta nga nakit-an daw taniya nga nagdikit-dikit daw tan duha ang una niya. Imuha kong gipa-score, grabe jud kay ang batasan ni Kimi uy. Iyang buhat-buhatan dag istorya ba nga nakunoy nahitabo sa ton duha. Mao ni karon nga nasuya ko siya ha. Kay buton naon mo to giupin ako siya di nga. Grabe na pud kay kasilusa na pud nimo. Uno na ra gud Kimi. Duha na ta ka tuig nga mag-uyab. Unya karon magsilos-silos gyapon ka. Okay ra unta sa duha na to ka tuig nga mag-uyab. Imuha gihatag akong kalipay nga ginapangayo sa imuha. Nya karon unsa man karon? Gipapili na ko siya di ug asa gyud siya sa duha. Amo to nga naka-decide jud ko di nga mas maayo pa nga magbulag na lang ta Kimi kay walay pulos sa tong panag-uyab. Okay ra unta magsilos-silos ka ug imuhang gihatag akong kalipay, wala man nimo gihatag. Aw. Why dagan istorya di ako na lang gibulagan oy kay grabe ka sa amok gyud. Amo baya sa to pa ako ding hinungdan anin na nagbulag mo. Ay dili man sa ingon nga ikaw hinungdan ji. Wala lang jud sa lugar ang iyang pagkasilusa. Ah, grabe pud si Kimi sa kadugay na mo nagbarkada, ako pag yun yung silusan. Mao gani ginuwa jud ko kaagwanta sa iyang batasan. Grabe jud kaayo ba. Isa ra man unta akong hangyo siya ha, nga mahatag niya ang akong kalipay nga ginapangita. Pero iya ha jud ikadalo ang iyang tinapok nga bahaw ba dili jud niya ipabungkag kay tungod dili pa daw siya ready. Ay wala tay mabuhat anay, pasagdira na si Kimi, madalagang guwang ra na siya, dili siya katila og lami. Mao lagi ji, ay kadali lang siya ha. Ako sa nitugoy akong baka. Ay imuha din ning baka ya? Oo, ako aning baka pinalit nako. Usa nimong baka ya, lalaki ni babae? Aw kani akong baka, laki ni. Tama gyud di ay ako ang duda. Mao di ay nga atura ka sayon sa iyaha nga iyaha kong gibulagan. Karon, dili na jud mo ka dinay. Kita na jud kay mo sa kong duha ka mata. Mao di ay na imuhang gipuli sa ko ha. Ako pa jung barkada nga masaligan nako. Pwede din ni masakyan ning imuhang baka ya? Aw pwede kayo ginasakyan kay nako na ug magtugway ko. Pwede ko musakyan ang baka nimo ya. Gusto ko maka-experience ana ba unsay feelings mo sakay sa baka. Aw pwede kaayo ji. Uy naunsa man taon ka dali diri ka dapita oh. Sige. Wala unsa man ni nagbugdo ya? Aw kaning nagbugdo. Oo. Mauni iyahang tangkugo ji. Humo kaayo no. Lami kay gunitan no. No, dili ni manungay ya. Aw dili ni manungay akong baka. Manimhot ra ni siya ji. Ay sure ka, dili ni manungay. Oo dili lagi. Ali ji diri ka dapita. Ay sige. Asa man ko mugunit ya? Aw diha lang sa kilid gunit nako ha. Asa man dapit? Diri lang kilid gunit ha. Ayaw lang pataka gunit ya basig magunitan Ay, sige, nimo ato sige. nga na makagunit kag dili Dili ni matumba? Dili lagi ni matumba lagi. Sige panggunit ha. Pugong ko, mapugong ko. What? Uy, huwag niluta. Okay ra ka? Asa man na imuhang baka oy? Di, na-slide manggod ang imuhang lubot. Mao na tagam lami no. Igat-igat pa. Kay Cardong si Kimi. Nagkut sa makadriya Kimi. Nangutana ba ka? Idi sundan di ka kay kabalo man ko nga siya jud imuhang tuyo diri ah. Ay, unsay tuyo nga. Si Angie, nagiyan ra ko ni Angie diri ah. Nagtugway kog baka nako. Unya karon mo to ni hangyo si Angie sa ko nga musakay sa kong baka ako siyang gipasakay. Unsa man day kadriya nga bulag naman ta. Unsay bulag? Nitubag buday ko sa imo ha, magbulag na ta. Ingon man daw niya nagbulag na daw mo. Napataka ra nang naong ni budi ha. Okay ra ka ji. Okay raman ko. Okay, di okay ra ka wala ka noon sa. Okay raman. Naa pa may pa concern no. Baga kay kag naong no. Ingon ka Cardong, nagbulag na mo. Nagbulag naman mi ani. Wala nagbulag ana. Ingon man niya sa kuha, nagbulag na daw mo. Bulag naman ta Kimi, noon sa day ka. Taro nga na. Wala ta nagbulag. Unsa man ning taon ingon nagbulag na mo niya karon wala Ikaw, nagbulag. Day. Unsa man gyud? Ikaw day, kanang isa lang gani ka istoryahan sa lalaki. Mo kawit dayon ang imuhang tinggil. Anong magtuo-tuo magkasayahang istorya? Ingon man niya nagbulag na daw mo. Mamay akong natuuhan. Dapat mangutana sa kasakuha kay barkada ko nimo. Unsa man? Tinuod ba ko nimo barkada or dili? Unsa day ka Kimi nga
Wala naman kay pakialam sa akong kinabuhi karon nga bulag naman ta. Basta magbulag gari, bulag na wala na ingon nga balikay unsa day ka unsa pa magadriya nga. Wala naman kay lapos akong kinabuhi nako nga buwag naman ta. Niingon ba di ko nga magbulag ta nga ingon man ko nga dili ko masugot sa imo nga magbulag tong duha ha. Sila ning style ni nga. Nya unsa may nakita nimo karon? Nagkuan mong duha kanang naglandi-landi mong duha diri ah. Naglandi-landi, nagpataka raman kag istorya dira ni sakay ra kog baka nya naglandi-landi dayon na. Mao na ang batasan ni Kimi G. Kay Usa balo na jud naman ka no. yung tao ning si Kimi oy. Mo nang giingon sa ako ni Kuya Cardong na nagbulag daw mo. Mao na nakapait diha ni Kimi G. Ug unsay makita niya sa kuha karon, lainon niya og sabot. Ang una-una niya nga naa tay relasyon. Mao na nakapait diha. So unsa di ang pasabot nimo ani ha? Kanang nag-uban mong duha unsa di ay na? Naunsa man taw ka Kimi nga ako igor ako nagtugway og baka si Angie nihangyo ra sa kuha nga musakay siya og baka kay wala pa daw siya naka-experience og sakay og baka. Mao ni nga naluoy ko ako na lang pud gipasakay kay may nalang nga maka-experience sa sakay og baka. Mao ba? Sa imo hang naong perti kay kakabakakon ba? Nga na og mohangyo siya sa imo ha. Ha? Mohangyo siya sa imo ha day. Tagaan pud nimo. Unsa nga klase nga hangyo imong pasabot? Kani imo hang gusto nga kalipay mao man ang imo hang ganahan di ba? Ikaw day ayo si kuan diha ayo kung tanaw-tanawa. Wa ko ganahin sa imo hang namong. Pahawa na diri abi no sa di ka. Bulag naman ta. Kawaon man ko nimo ha. Wala na mga karapatan sa kuha. Hawa na diri ha. Ikaw day ayo si Di dali lang pangarap diha. nganong imo hamang kasabaan si Angie? Nga wala man say sala nimo, ug usa pa wala man may relasyon duha. Kasi wala Grabe na relasyon. po ka, oy. Klaro kayo nga sige nagsigir siya panggunit-gunit sa imo ha. Baka raman kag silos Kimi oy. Wala sa lugar imong pagkasilusa ni way. Buta sa lugar imong pagkasilusa. Og human nimo og balhin sa bakay siya na pud imo hang balhinan ha. Mo nang wala kagwanta si Kuya Cardong sa imuhang batasan mo nang nag-ingon siya sa kuan nagbulag na mo. Nya karon wala day mo nagbulag unsa man gyud. Mao ni nakabahog tik-tik nimo diha Kimi kay unsay makita nimo buhatan din nimo istorya. Alangan nga imo man siyang gipasakay sa imo hang baka. Ngano di ay unyag